ata diri sa kuan kaning Banyan Cold Spring diri sa Tabogon. Ra, kita ni mong spring na dito. Ito siya. So ni anhi ko kay magpa-remap ko sa ako ang CRF150L. Okay, so atong setup is naka full system exhaust nga Creed exhaust gikan Indonesia, and then naka kwan lang ta, naka motard tires 100 by 80 by 17 ang front, then ang likod is 130 by 80 by 17. So mora na tong modification, other than that stock run ni tanan ang motor. So nata diri magpa ECU remapping ta ni Sir John Ray Arena sa kuan kaning atoang CRF150L. Sir John, unsa kan ito'y purpose kan ni Sir John nganong maginhanglan ta mag ECU remapping sa stock nga ECU sa kaning CRF150? Stock ni remapping ta sa ECU tong ang stock ani sa atong CRF150. Ang iyang RPM is 85 RPM. So atong i-increase ang iyang RPM to 11,300. Okay. 11,300. Damay na nang increase. Sir, pasabot ana mo saka pod atong horsepower gamay og atong, yes, torque. Yes, saka ang iyang horsepower og iyang torque. Okay. So niari ko og Tabogon para ani kay gi-refer ni Sir si Sir Johnny ano? Bob's. Sir Bob's Curious atong amigo. Shout out ni Madia sir. Nya, sir asa ka nito inyo hagid og nay ganahan mo munong sa inyo pohon? Tagakuan ko anapog San Remigio. Tagaanapog San Remigio si Sir Jan. Nya kani nag-andam sa siyang laptop. Ablihan niya ang left side na cover kay para ma-access ang katong port sa kuan para sa ECU. Nya nagka-chat mi gabi eh, nangutan na ko niya kung makita ang pila na ang horsepower, which is sakto si Sir Dili kay sa dyno ra na siya. Nya, di lang ko sure kung naatay dyno diri sa Cebu. Wala man tay dyno diri sa Cebu, sir? Wa pa ko ka kuan. Murag wa lagi oh. Okay, diri sa Norte god. Ako pa may remap. So far sa Facebook ako makita kargado mga remapping Jensan, Davao. So far at least lipay ta nga naa si Sir diri mo kuag remapping. Sir, atong mga amigo nga naka 250, naka 300, di pa? Wala pa? Wala pa. Pohon, pohon. So, unsa pa yung mga unit nga ma-remap ni mo sa pagkakaroon? RS150, GTR. GTR, kato man ang murag sniper sa Honda, no? Oo. Okay. CBR version 3 and 4. Okay. Honda Beat version 1. Okay. Model 2013, 2014. O CB150. Kuan, sir, how about WR sa Yamaha nga 155? Honda pa niya po, Yamaha. Ah, okay, sige sir, salamat sir. So far ang mga unit nga gamito ni sir nga para kuan all Honda pa ang iyang mga remapping. Nya, ako ang gisukod padong ko diri ganina, ang ako ang kaons gasolina 1 liter is to 47 kilometers stock sprocket. Ato modification is kanilang Creed nga muffler. Unya stock setting pang ECU. Atong tanawon later once ma-remap na ni sir kung pila na fuel consumption sa CRF150L. Di lang ko sure sa ato ang CRF kung 2019 model na siya. Sir, di man mo matter ang year model no? Atong bisag latest pang CRF. Oh, nya yeah, ikog day tuod ta ni sir kay naani siya sa bakasyon no, nangaligo sila ko yung sayang pamilya. Okay, may problema. Actually pwede ra gid ni siya sa Tuesday nya, ako lang pud ang ganahan lang pud makig-ride laag-laag. Oo. Oh. Kay nakabakante rest day sa duty. So at least thank you kayo Sir Jan sa pagsugot sa imong gamayng panahon. Welcome kayo, welcome. So atuan ni siyang i-plug sa atuang kuan channel later on, si Sir John. Basig may increase sa imong brightness sir. Sa imong kuan. Kuan po lang eh. Ang yellow screen na. Kuan ba? Nagaot. So
So far sa city ako nakuha sir 1:44. Nay angkas nya karon kuha ko 1:47. 1:47. 1 liter 47 kilometer. So karon dila ko sure ini guman sa remapping plus kaning mapler pila ang kwan? Pila ang unsa ni? Ang gasoline or fuel consumption. Ya, as per sir dyan lagi daw which is of course kung mataas ang atong RPM obviously musaka ginagamay atong horsepower ang aug ato ang gamay ra aug ang ato ang torque nya kung nangutana mo nganong magparemapping ko dili ni pasabot nga mag top speed ha normally manggod inig trail na to maalangan ninta sa uphill climb labi nag mubo kayo ang RPM sa CRF150L. So once pasakaan ang RPM niya nanatay kamang inig uphill mao gina siya main purpose na to kay kaning CRF150L dili ni siya gidesign for speed dili ni pareha sa Supra sa CBR sa RS nga mga four valve may managan kani this is really a dirt bike trail bike, trail bike. Yes sir correct oo nya yeah, karon sang panahon na Domingo mo pasay pag-init gikan pa in town og mga bagyo for the past few days dito ko naagi kog tuburan man siguro to sir nga murag naay tubig skillet basta lagi murag og nag river crossing sa krasada mismo nag river crossing ko kani awas ilahang kuan ilahang tubig dito luoy ba ang mga taga dito kina lunupan ang ilang mga balay. Yeah, sir, pwede nimo ma-explain ang process sa remapping, sir? Gikan sa pagpaslak nimo sa imuhang port padung sa imong laptop kung sa'yo mahitabo. So, kani, sir, hindi na kayo maklaro. Kani, na-transfer 100%. Ang data na sa CRF na to, sir, no? Oh, yes. Mm-mm. Ang iyang stock ECU, na-delete na to. Mm-hmm. So, na-hansak na to ang 11.3 RPM. Mm-hmm. Yeah. Pero sir, nakay gibutang ana para mabutang ang 11.3 nga kwan or automatic ra siya? Automatic na ni siya kay ang main source na kwan sa Davao. Mm. So gitagaan ko niya nga license for para makarimap ko. Nga so, 11.3 ang nakaset. Oh yes. Gitagaan ko niya mga bin file. Nya kwan lang pod guys, disclaimer lang, dili ko expert og makina. Pero as sa akong pagkasabot, kanang 11.3 nga 1000 RPM, safe na siyang RPM. Kay kung ato pong patasan kayo ang RPM, delikado nga atong balbula, atong piston mag-abot, mag-uba, ma-overrev, kung kanang gitawag nilang ma-overrev. So I think ang 11.3 is maayo na kayo na nga, kuan, nga maximum RPM limiter bali. Sakto. Sige sir. Ako lang sir eh. Katrayan ako. Pagtungas dali kay niabot og kuan sir. Dali kay niabot og sa ni limiter. Putol-putol niya tingo. Oh. Ya mo olaing kayo. Oh. Retry nimo. So kaganina dali ko moabot og kuan kanang 8000 pila sir. 85 na RPM karon tanaw na to kung mulungtad mo taas-taas ba yun. Klaro kayo sir nga ni taas gyud ang RPM. Pero humana na na sir, mauna na. Mauna siya. Ay nga na, kapas-pas ang ECU remapping. Kanya anak ka nindot, kay safe ni siya. Kay stock man na ito si ECU, di ba sir? Stock, oo. And then, question sir. I-compare ni mo sa racing ECU ka, mahal, mag-good. Unya, correct. I-need niya po siya o. Remapping, oo. Oh. Oo niya. Kani, pang budget fail man niya ito ah. Correct, correct. Kanya, which stock is stock pag yun. Unya, kung gusto mo i-balik siya sa stock, naarapot ka. Ah, pwede rin po di uli. Oo. Nya question sir, lahi ba ta og mapping kung ato ang muffler stock o ang atong muffler kay parehan ni ngani open. Open og ma kuan stock siya okay ra gyapon. Wala ray kalainan sa wala mapping ra, pero mas lindot ang open kay gawas gid ang power. Nya kaniron ko ato ni siyang ikumpara carburetor system, mura man tag nagtono ani carburetor para supplyan siya daga nag supply. Mao ba gibuhat po dani ron sir? Oh, mas lindot ang ifi kay programmable good. Compare mo sa carb ang angin medyo magdikit ta kay go magdikit 100% pero odikit pero kani siya
karo gyud. Naagit, naagit. Naagit na ni. Mailhan gyud mo ang andar nga ni saka ang RPM level ganina. Nag-uphill ko sa Transcentral, matay murag ikatauan gyud ko sa akong kadungan ganina kay king 85 ba na. Abot naman gyud. Karon asam ka balik. Balik ra pud ko sa agi. Dito gyud ako. Oo. Nga ganina nakakuha ko 1 liter is 247. So ang next na tong tanawon karon pila na fuel consumption. Sir, pwede ko katanaw kung nabay nakabutang diya sa limiter? Ang gani, yung engine speed. Gani, yung sensor, sensor angle, spark advance. Ang so, engine speed mo na RPM na? Ito to gi-open ito na to ganina yung stock no? Para makumpara? Oo, makumpara na to. Sige lang sir, may problema. Ah, pwede mo kanin mo mabalik? Aira? Ayaw lang? Hindi na lang. Sige, sige. Kana mo na RPM ron, 1.4. Ang idol niya? Oo. Oh. Minor bali, 1.415. Mm. Inigre ba na mo? Saka na siya? Saka to. 11. Oo. Oh. I-ano daw sir, katong iabot daw ano? Actually, nakita kita ko, niabot kita 11.3. Yung cellphone sana matumban. So, at least, karon mo ulit, tama, try na to. Dari lang ko to bako ang ano video sa mapping. Thank you Sir Jan ha sa pag-remap sa to ang CRF150. Ata diri sa Petron kuan man nga part kanduman. So atong i-compute pila na ang fuel consumption after sa kuan after sa ECU remapping. Nakapagasta ta computer na to ang atoang fuel consumption pila ato sa adapting dito sa pilit so it's time para i-compute na to ang fuel consumption after sa ECU remapping. So okay. Okay, so before tani hawa dito sa ano Pabugon, that's 8,819 kilometers. 8,819 kilometers. Then, ang karun is 8,904 kilometers. Nya, ang atong na fuel na gas na is 2.378 liters lang. Okay, so atong i compute.
So ang current mile kilometers na is 8,904 minus ang previous is 8,819, so minus 8,819, that's 85 kilometers. Tapos ang nakaon na to, which is 2.378 liters. So divided by 2.378 equals 1 liter is 35.7. Pero kani siya is walwal mode ni, meaning kusog ko sa gas. But yes, dako og nausab sa power sa motor after ta nag ECU remapping. So we'll try na pod pilay fuel consumption sa motor nga kalma nga dagan or average riding lang.